Okay. Mr. Butlay, ngayong gabi eh. Ay, may gabi bro. Okay, ngayong gabi eh. Kay tawag ining kuan. So ingon nimo nga sa to? Tawag ini ang mga pari unsa? Ang pares Katoliko unsa? Ibagno sa tae. Sumala sa mao ba? Biblia. Ibagno sa taik. Romano Katoliko na. Ansa, nagputol-putol ka. Romano Katoliko ba na? Mr. Butlay. Butlay. Sa naman nga. Butlay. Nga mo na si Kristohan ng isog eh. Tanawan na to. Ingon nimo Romano Katoliko na kana mga pari nga ingon nimo mga ibagno sa hugaw sa tao. Tama? Nga. Atra bro. Kanang ingon nimo ba nga ibagnos dito sa hugaw sa tao ba? So mga pari na ang Romano Katoliko ang ibagnos? Yes bro, mga paring Katoliko na bro. Sumala sa Biblia na o sumala ra nimo? Sumala sa Biblia bro. Ansa? Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo. Letra por letrang mabasa nga ang mga pares Katoliko ibagno sa hugos tao. Malakias 2, 3, 1 to 3 bro. Walay litra por litra kay makamatay ang litra por litra. O kinsa magyud nag-ingon ni mga Romano Katoliko na kay wa man kay litra por litra? Uy, nuwa. Ayun no. Kinsa magyud nag-ingon nimo nga Butlay? Kinsa magyud nag-ingon nimo nga Romano Katoliko na wa man kay mabasa litra por litra? Sige dabi, ato ang tawag ining ko anon. I-close ra gud ang door diri please. Kinsa nag-ingon nimo nga tawag ining kanang giingon diya sa Malakias pari na ang Katoliko kay wa man kay mabasa litra por litra? Ang author bro sa Malakias bro. Romano Walay Katoliko? litra por litra pero no. Pare sa Katoliko. Nagsige man yung mga pares Katoliko. Kinsa lagi nag-ingon nimo? Kinsa nag-ingon nimo nga kanang Malakias 1 hangtod sa gitawag og sa 8 mga pari ng Katoliko. Kaya man kay mabasa litra por litra. Mali imong bersikulo bro kay wa ka kabasa dito ay. Anong bersikulo? Malakias 2 na bro. Malakias 2. Malakias 2. O sige, Malakias 2. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga pari ng Katoliko be? Ay nga ang Biblia bro kay sa masabot diha sa Biblia kay wala may pare. Wala may opinion nimo na eh. Opinion nimo na. Ayaw kog tawag anang tagayan ng imong opinion kay di na madawat imong opinion. Kay wa na eh. Usul eskriptura ta kay usul eskriptura man mo. Okay, kinsa man gyud nag-ingon nimo be nga mga pari ng Katoliko? Si Malakias gani. Malakias nag-ingon diha siya. Malakias. Ya na kay mabasa Romano Katoliko diha. Naay masabot. Okay, sa man pinag-ingon nimo nga kanang imong pagsabot gusto na. Sige. Unsa bro? Kinsa man pinag-ingon nimo nga kanang imong pagsabot gusto na. Ingon ang espiritu bro kay ang espiritu blo na. Sure ka? Espiritu resultis mo ha? Tanod. Delikado na yung mga espiritu. Pag kayo baga ng rasuna, espiritu si yung baga. Isa, balik. Kisa nag-ingon ninyo? Kisa nag-ingon ninyo mga Romano Katoliko na? Si Malakias lagi bro, ang Biblia nag-ingon man ang dili na opinion. Biblia lagi. Wala man kay mabasa da Romano Katolikos Biblia, di ba? Wala pero nay mas ninyo be. Di masabot imo ha ng opinion. Ayoko dataan nimo pagsabot. Kisa nag-ingon nimo nga kana Romano Katoliko na. Ang Biblia nag-ingon, tubag. Biblia nag-ingon. Biblia, o sige. Mabasa ba sa Biblia nga Romano Katoliko ang giingnan na? Naay masabot. Naay mabasa. Naay masabot. Kisa may nag-ingon nimo nga tawag anang kainang imong pagsabot nga Romano Katoliko gyud na. Ang espiritu bro kay ang espiritu may magtudlo man unsaon nato pagsabot. Ang espiritu ano sa kagitudlo sa espiritu?
Sa dihang gibasa na ako bro, iyang gipasabot bro sa espiritu. Unsang Nga, sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga kung magbasa ka gipasabot ka sa espiritu. kung mabasa na ako nga ang espiritu nagpasabot pildi ka. Dili unsi pildi ka. Di ba unsang sita sa Biblia kapag magbasa ka tawag ka nang gitultol ka sa espiritu be? Unsang sita na? Ingon na ay challenge lagi kung mabasa na ako ang espiritu. Kung mabasa nimo nga pag nagbasa ka gitudlo ka sa espiritu, okay, sige pildi ko. Pag dili mabasa abitawon nimong iya kasyawa. Di, ingani ang challenge ay ayaw pagbot. Bitay. Di ang Do challenge. a question bitay eh. Do a question Ano yan? ikatulong tawag ini pangutana. Ano sa Ano yan? dinatupod ang simbahang Katoliko? Unsa tro daw? Ano sa natukod ang simbahang Katoliko? Pag upo man na bro sa diha pang Ano sa? 1870 pa po matud ni Clement. 1870. 1870 pa di ay. Karon, kay 1870 man ka natukod ang simbahang Katoliko kanang sulat ni Propeta Malakias. Sa iyang panahon na kailan na sa Katoliko ana? Nagi panagna na bro kay Sige panagna dili na panagna eh. Di na panagna present tense na. Present tense na. Kana dayang gitawag og kamo panagna na. Di na panagna bro kay Di panagna o. Kay di man panagna so buti pasabot presente ng mga pari anong panahon na. kami di na panagna kay ang amo Ayaw panagna. Ayaw ko idadala ang imuhang opinion nimo. Opinion man na nimo. Kanang sa Ilaw. Malakias 2:8 ba? Kanang Malakias 2:8, kanang mabasa nato apan kamo nga mga pari. Kanang kamo din na present tense o future tense. naanasad na ay na Ayaw kay pagsabot mag atong gustuan eh. Kanang term nga kamo ba kamo? Kanang kamo din na present tense future tense. policy question bro next question bro Policy. Taka na magpolicy. next question ay sa katawa Kauban na ni sa palasyo verbatim. ngani na lang bro kung mabasa Again, balik. Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 kanang giingon din nga kamo nga mga pari. Kanang kamo din na present tense o future tense. Malakias 2 City 2:8 na yung gigamit, di ba? di ang otso ang pari may biya man sa kamatuoran. Lagi imon magang ibagnos wa man na dihas Biblia. Kanang ingon nimo Lahat. ibagnos, imihimo ra man nimo. Kung mabasa na ko pari iba ipindi ka. Lagi. Ingon magang ibagnos. So ang akong pangutana karon kanang giingon din ang kamo. Ay sa kanang giingon din ang kamo ba kamo? Sa kanino. Kanang giingon din ang kamo ba present tense future tense. Ay sa kay basahon na nako kani dawat na makasang challenge. Dili. Wala. Ikaw ang midawat sa akong challenge eh. Ikaw ang midawat sa akong challenge eh. Kay giusab nimo ang kuan eh. Tipa. Ayaw ko dadaan ng imong kabuang. Ang mga pari sa Kanang sa Malakias 2:8, kanang giingon din na kamo nga mga pari. Unsa man na? Future tense or present tense? ayaw lagi kay policy question eh mo ha wa na mao. Unsang klase nga palisi be? Kay daghan man ang klaseng palisi, unsang klaseng palisi na be? Bebe, unsang klaseng palisi na? Palisi man ka na be. It is a policy question. O sige, palisi man ka na. Unsang klaseng palisi na? Dire man tas ibagno sa tae wa man Ayaw kog tawag ka nga unsang klaseng palisi na. Gi-accuse ko nimo nga palisi na, palisi akong question. Unsang klaseng palisi na? Di ako sa basahon imong Ayaw sa udada, tubag ako. Unsang klaseng palisi na? Palisi daw. Alam ito bago na nako pero ako sa basahon eh Unsang klaseng policy question na? Yan na basa. Unsang klaseng policy question na? ay sa ako lagi nang tubagon kung ako sa ning basahon imong gidawat nga challenge kung mabasa nako nga pari Sabi gidawat nga challenge. Nada ko gidawat nga challenge. Ang akong gidawat nga challenge pag mabasa nimong Romano Katoliko din na giingon nimong ibagnos pildi ko. Pag di nimo mabasa ikaw iya siyawa, di ba? Yot ayo pero ha Balik. Unsang klaseng policy ang akong na commit. Ako sa basahon lagi ako nang tubagon lagi ako sa basahon Before nimo basahon, unsang klaseng policy ang akong na commit. ay isa ako sa ning basahon imong gidawat Ayaw kay nagtawag anang nagugahugaw lang kasi imong kaugalingon. Unsang klaseng policy ang ako na commit?
Para dili ka magugaw-ugaw sa imong ugali nga maulawan ka sa mga tao nga nagtan-aw dinhi. Para dili ka mahimong maulawan sa mga tao, ingon man ka nga nakakomit og policy question. Policy question. Okay, unsang klaseng policy ang ako nakomit? Otro ha imong pangutana. Mm. Di ito kay ako dubagon ba para maklaro ba? Dili ba ingon man ka nga nakakomit og policy question. Kasi siyempre kabalo ka unsay policy. Pwede i-define mo unsay policy? Di otro sa imong pangutana kay Ayaw, kay para magkasinabot ta. Unsa please define what is policy? Policy bro kanang na ay mong pangutana ba wala na mao or sayo lang ka. Di isa. Pagkapun sa Saga. Wala mao si Mubaga. Pataka ra ka. Di isa kanang mali. Sa kuno. Policy question kanang mali mo question? Ngano na mali man? Unsa klaseng policy be? Paminaw sa lagi kana bitaw imong pangutana nga walay kapilian. Mao nay policy question or mali ka pangutana. Unsa klaseng policy ako na commit be? Policy magana policy di ba? Daghan man ang klaseng policy, rhetorical, logical, unsa pa? Tawag ini nga unsa man ang klase nga policy be? Kung kamaog yung kana be, sige be. Kana nga policy nga imong pangutana is walay kapilian, puro pataka lang ka. Define what is policy. Kasi mong kagalingon, Mr. Butlay. Di patakag buyawit ba nga kabalo? Bisan gani simpleng tawag ining grammar. Mangutana ko. Kamo sa malakas dos uso unsa man na? Present tense, future tense. Ayun na policy question na yun na imuha lagi. Hubog masiguro ako ng atbang. Hubog na. Isa. Klaro kayo. Ay, nalang Ginoo kanimo bastilan. Ay, ako, respetuhan ta ka nga mosulod ka sa kuha dinhi mo na pagtinarong, ha? Pagtinarong ba? Ang ako ang pangutana kay nakasabot man ka anang Malakyas 2:8 na amang ka si mong Espiritu Santo kanang word nga kamo nga naa dinha. Kay kining imong gibuhat pagkauwaw ka sa mga kauban ug naa kay kauban. Ha? Kanang tawag anang sa Malakyas 2:8. Kanang giingon dinha kamo nga mga pari nga misupil sa kabubuton sa gitawag og sa Dios. Kanang word nga kamo dinha present tense, future tense. Klaro man ang present tense na siya, bro. Present tense. Kay present tense man, yun ka nga kanang gisultian nila presenting pari anang panahon na. Yun ko. Biblia man ang ingon. Yan, niingon man ka nga 1870 pa ni gawas ang simbahang Katoliko. So, ang buti pasabot, nagbutang-butang nga karon. Di, prophecy man, bro. Kasabot kag prophecy, bro. Ay, amo, present tense imong giingon. Ay. Prophecy. Bangag mo siguro ni ay tipa dili eh. Ikaw nag-ingon present tense niya pagkaman prophecy. Yaga man ang imo oy. Ayaw ba kanang yaga gyud ang imo ba? Yaga gyud ang imo. Yaga gyud. Yaga gyud ang imo. Sunod. Gibasa ba nimo ang Malakyas 2:7? Di Malakyas 2:7 akong gihatag nimo, bro. Malakyas 2:7. Gibasa nimo ang Malakyas 2:7? Wala na ko basa, bro. Pwede ba nimo basahon ang Malakyas 2:7? Sige, basahon nako sa Bisaya nga Bible. Kaya basig mapalisi na pug karon ha, sige. Palisi daw. Kay ang Dios dili magpakaulaw 2:7. Wait sa bro kay Mikiyas deyong nabasa. Malakyas 2:7. Wait sa Asar to. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Okay. Tipa. Kisa katungdanan? Sa mga pari, bro. Mo nang gingon ni mga ibagno sa August tao? Sunod sa 8, bro. Patiwasa ko sa 8. Isa lagi. Kaya abot sa 8 mga badlong mga pari kani Abdo kanang 7 ba? Katungdanan sa nikinsa ang pagtudlo sa kaalam sa Dios? Sa pari. Sunod pang sa pari. Pagkaman kanang sa 2:7, nganong katungdanan man sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam sa Dios. Unsa day ang mga pari sumala sa 2:7? Diri sa una manggod, bro, ang mga pari mo ginatugyan. Unsa day ang mga pari ana sa 2:7? Nganong giingnan man sila ang katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Unsa day sila? Sinugo sa Dios, sinugo sa Yawa. Sinugo sa Dios sa una, bro, pero karon pinalik. Kanang sinugo sa Dios nga giingon sa Malakyas 2:7 mo na imong ibagnos sa ugaw sa tao? Yes, bro, kay sa 8 hindi sila sa kamatuoran basa sa 8 basa.
Basta Okay, ay sa sige. pagkaya. Okay. Makurat Nibiya sila sa kamatuoran pagka verse 8. Okay, kabalo na po ani. Nibiya sila sa kamatuoran sa 2:8. Pag gibasa ba nimo ang chapter 3 verse 3? Gibasa ba nimo ang chapter 3 verse 3? Lagi wag ka problema na kay kato man ang mga pari sa unang mga Hudyo. Di man ang Katoliko, narasi mo na Katoliko na. Pag abot sa chapter 3 verse 3, gibasa ba nimo na? Verse 3. Chapter 3 verse 3. Gibasa nimo na? Gibasa bro. Basa daw. Sa chapter 3, muanhi siya sa paghukom sama sa tigpatuli sa plata. Taka Sa naman ka. 3 bro. Tarong magbasa, hubog man siguro ka siguro. Tarong magbasa, chapter 3 verse 3. Tarong magbasa, tarong nga. Wait, muanhi siya sa paghukom sama sa tigpatuli sa plata. Inluan niya ang mga pari. Tarong nga, patuli. Tarong nga, matuli ba ng plata? Tarong magbasa. Wait, hanap. Kuha siguro, basig, nakatuma ta ba? Hanap na po kay. Sige, basag tarong. Sige dahil, ibasahan ako ha. Muani siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata o bulawan. Mo ay nabasa. Hinluan? Kinsa hinluan? Ang mga pari bro. Ay, bro. Ingon mga Katoliko na, so yun nakaroon nga ang mga pares Katoliko hinluan. O yun bro, kay hugaw man. Ang kami, hinluan. Very good. Kahinluan man sa tawag na sa Dios. Kinsa man ang sinugo? Sinugo sa Dios, sinugo sa Yawa. Sinugo na si Yawa karon sa una sa Dios. Hinluan, sinugo sa Yawa. Karon sa Yawa. Ay, balik kag basa ang 3:3. Balik kag basa ang 3:3. Balik kag basa ang 3:3. Murag na lipong kasi imong. Sige daw. Tanong magbasa. 3:3. Muanhi siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata o bulawan bro. Kinsa hinluan? Ang mga paring Hudiyo, dili paring Katoliko. Oh, karon Hudiyo na. Pag abot sa 8 Katoliko, bangag. Kuno ba mata na bro? Wala X. Wala. Wadi ka kabarog sa imong argumento, Mr. Butlay. Tawa kay. Wadi ka kabarog sa imong argumento, Butlay. Bisag kung saon nimo di ka kabarog, nahuna ra na nimo. Pag abot sa 3:3 mga Hudiyo na, pagka mas 8 Katoliko, pag sure nimo nyang Katoliko suma pa nimo natukod sa 1870, pag sure. Kung mabasa sige na. Ate ka paingnan ani. Kung mabasa na ko bro. Ani ato ang tawag ining argumento. Ay, wati makatunan ani. Sige. Sige, kini na pong uban nga tawag ining mosulod. Kini na pong uban mosulod at pasudlon. Sulod mo kanang na IK ba? Pati ba naman palasi himuong palisi, pastilan, litok-litok anang mga pulong nga wa kabaw anang ilang gipanglitok. Ay, nalang. Maluoy ta. Click ninyo na katong gustong musod. Madegrade man ta ninyo, ay. Ay, pag abot sa 8, mga Katoliko daw niya. Pag abot sa hinluan na, di na Katoliko. Pagkabangaga. Ay, nalang. Naay pala si Overbatim. Naapagyoy, sana kaning palyasi. Si kisa ba ning tawag ining si katong sabadista. Palyasi daw. Si Pakanya, pala si Overbatim. Si Bilyabir. Sanit, pala si sa to. Argumentong palasyon. Kinipod, palisi daw. Parihara yun in town ni sila. Parihara. Nga pagkauman, manghagit pagid og debate sus Ginoo ko luoya pod. Ay, nalang. Sige, sulod mo. Okay, Sir Tata Pulbadura, may gabi ini mo, Sir. Lagi, palisi. Nakakommit daw kong policy question. Sige, granting nga, policy iyang pronunciation sa fallacy. Okay, policy daw to. Unsang klaseng policy ang ako ang nakommit? Di po siya makatugan. Di gabot ga. Litok-litok og mga pulong. Wa siya kasabot o siyang gilitok. Murag pikoy. Bisa gabiin na good morning ya po isulti. Pagkapastilan na good mo na nga sus Ginoo ko in taon mga higala maigsuon ko magpailad mo ingon aning klaseng mga tawanan sus
ug kamo po ni makauban adto ni Butlay, i-question ninyo na inyong kagalingon oy. Mao ba na inyong representante nga binuangan ang nakasulat sa Biblia? Di ba? Diyos utso daw ingon niya Katoliko niya ibagnos daw sa hugaw sa tao. Ingon pa niya, ibagnos sa niya pagka man way mabasa